National Bureau of Investigation kun NBI-7 mipahigayon og parallel investigation kabahin sa nahitabong pagpanuli sa pawnshop ug jewelry store sa Dakbayan sa Cebu. Ano ang report ni Femery Dumabo? Giulagway ni Atty. Patricio Bernales Jr., Regional Director sa NBI-7, nga dakong krimen ang nahitabo, busa manginlabot na sila. Ilabi na nga gilambigit ang ilang ahensya. Human ang usa sa mga tulisan ang nangangkon nga operatiba sa NBI sa wala panihimo sa pagpanulis. Nakapahigayon na ocular inspection ng NBI-7 sa gawa sa pawnshop. I think that's very unfortunate. You know, as NBI, we will not do things like that, diba? And we already conducted an ocular inspection. We will be conducting our parallel investigation, prove on the incident. And one of our operatives was able to interview vendors. It was one of the malefactors who maybe for intimidation purposes or for whatever, told the bystander not to get involved. Sa parallel investigation, makig-alayon ng NBI-7 sa kapolisan sa ipahigayon sa linahi nilang imbestigasyon. Sa dakita nga mga kuha sa CCTV atol sa pagpanulis niadtong Sabado sa Oros Sugbo Pawnshop ug Jewelry Stores, gilagway sa director nga organisado kaayo ang maong grupo. I will send my operatives to them and talk on it because we have already started an investigation and we have also some lead to follow also. Actually, the bulk of the lead is from the PNP. Even if our names, our name was not dawit sa imong gisulti, we will still investigate. It's a crime. It's for us to investigate kung siya may tabo sa atong lugar. Mangalan lo mi dili mo samot nga naa na apila mo ngalan. Dugang ni Bernales nga usa sa tan-awo ng seguridad nga gipatuman sa pawnshop nga nabiktima. Nanawagan ang director sa NBI-7 sa publiko nga magbinantayon og mutaho dayon sa labing haduol nga buhatan sa kapolisan o di bakaha sa ilang buhatan kun adunay susama nga mga panghitabo. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.